Okay, we will have the special numbers of Father Martin, Father Monsignor Luna, Monsignor. Ang katauhan nga giyapitan, awin nga alandong, mon sa danang Pasko magmalipayon. Gloria in excelsis Deo, nagtao ang batang Jesus. Kunya misubang dito nga kumita, umidan ang na nakadani sa mga hari kung ilang kini nga gisunod ang kahayag niini dala ang ilang mga gasa. Natag sila regalo, oh, si Dr. Aurelia. Sister Rebecca is Japanese walk. 1, 2, 3, go!
Anang manang gwapa na. Anang manang gwapa na, burutan. Manang. Sister Teresita del Socorro. Ranchon Tumigusa. Sister Isabel Bibi Galang. Ragnar Sisa. Ay, wala. Rolando Tindoy. Wala sila. Brad Roger Mihurana. Sister Erenia Inking. Wala. Erenia Inking, not around. Sister Ingracia Aro, Bibi Aro. Wala. Sister Rowena Adina Auge. Ay, lipot-lipot, Sister Neria Riata Kate. Yes. Our beautiful sister. Doc Sis Jim Dimas. Hindi ba yung mga kalaban? Kinsa mga kalaban? Bibi